Lain nga hugna sa Sugbusog Vegetable Gardening Contest ang ipahigayon sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo human sa mainiton nga paghangop sa mga Sugboanon sa maong programa. Mao kini ang gibutyag ni Gobernador Gwendolyn Garcia atol sa pagpanghatag og mga ganti sa mga mananaog sa Sugbusog sa ikaupat nga distrito niadtong Agosto 27 didto sa Daan Bantayan Cultural Center. Gisugdan ang maong programa ni adtong Abril karong tuiga sa tinguha sa gobernador nga aduna gihapoy makaon ang mga Sugboanon karong panahon sa pandemya. Miapod-apod ang Provincial Agriculturist Office og libreng mga binhi ngadto sa mga kalungsuran nga mao ang gitanom sa mga partisipante. Gani si Daan Bantayan Mayor Son Shimura kinsa usa ka COVID-19 survivor. Mipamatuod sa kaimportante sa pagkaon og mga utanon aron ma-boost ang immune system. Dili pa layo o dugay, less than 2 months ago, kining inyong bus nga igsuon. Nadawat na ko ang usa ka murag makulba kaayo nga resulta ang pagka-positibo sa maong sakit karon nga atong gihadlukan ang COVID-19. So kaon ra gyud ang ko ug atong mga higayuna way lain nga nakauli-uli inyo itong tanawon akong lawas dako lang ihapon diyan himsog lang ihapon kay tungod atong bulan sa 2 ka bulan nga nakatagamtang ta aning sakit nga COVID-19 utang ra gyud ug kanon may akong gikaon kay ngano kaon ug lain mo pagkaon ug karton kay way panglasa, way pangsinmo, mupahibaw ko sa akong kalipay gyud sa mga programa sa akong pinalanggang gobernadora. Dili lamang sa akong kahimsog sa akong panglawas, kung dili sustainability sa tibuok probinsya gyud ang gitanaw ani sa akong pinalanggang gobernadora. Si Cherry Fulgencio, 38 anyos nga taga Barangay Dalid, lungsod sa Tabuelan, mao ang mananaog sa second prize sa provincial level, third prize sa district level ug first prize sa household backyard category sa municipal level. Nakadawat og kinatibuk ang kantidad nga 16,000 pesos. Matod ni Fulgencio nga gawas nga napakaon niya ang iyang 5 ka anak ug sustansyado nga mga utanon, nakakwarta pa gyud siya kay imbis sa merkado adto na mopalit ang iyang mga silingan og utanon sa ilaha kay presko og lami gyud kini kay organic fertilizer ang iyang gigamit. Nya karon napasalamat kong Gobernador Gwen Garcia sa Sugbusog, Sugboanong luwas ug himsog nakatabang gyud sa among pamilya tungod kay nadungagad ang akong sidling niya. Napanindot na ko ang palibot namo niya human dili namin maglisod gatong merkado kay na naman koy kagalingong utanon sa garan niya makautan na sa presko kay tungod wala ko magamit og chemicals kay naggamit ako og kanang organic fertilizer wala sa ko magamit og kanang chemicals nga mga spray nga kuan nang basawa na nga makamatay sa tao nagamit lang ko kana ang OHN og kana ang fertilizer. Wala usab nagpauwahi ang lungsod sa Daan Bantayan kay unom ka mananaog sa district level ang nagikan sa ilang lungsod. Ang ubang mananaog sa matag kategory makita sa inyong mga monitor. Bisan pa man nga wala gipahibalo ni Garcia kaniadto ang kantidad sa ganti nga madawat sa mga mananaog sa Sugbusog, may dagsa gihapon ang mga partisipante sa maong programa. Tungod niini, gianunsyo ni Garcia nga ipadayon sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang maong programa. Hayan nga magsugod na sab ang lain nga hugna sa Sugbusog ug lain nga awarding ang ipahigayon sa umaabot nga Disyembre karong tuiga. Ang pagkaanindot ug ligdong diwa sa mga Sugboanon tungod sa Sugbusog. Kay kung tagaan ng GDI o kahigayunan ang Sugboanon, maningkamot yun na siya. Kamo natagaan o higayon, naningkamot yun mo. Congratulations ninyong tanan. Ako nang downloadan o 500,000 pesos alang sa pagpadayon sa Sugbusog. Ang matag barangay usab 100,000 pesos ang ako i-download. Ang saon man ni, kini
contest, competition, household o mga barangay. So ang mga kapitan mo apil na kiniron o lantugi, pakig-indigay sa sugbusog. Gihatagan og bili sa sugbusog ang kinabuhi og panginabuhi kaysa maong programa walay pildi kaysa ani pa lang sa imong gitanom dako na kayo nga ganti ug mamahimo pagid kini nga ibaligya. Sigurado nga ang sugbuanon busog, luwas ug himsog. Gikan dinhi sa lungsod sa Daan Bantayan, kini si Paula Mendoza.